kaliwat. Ang kaliwat sa bitin mo paak lang sa kiting, apan ang kaliwat sa babae mudugmok sa ulo sa bitin. Usa kada kung saad sa kaluwasan. Sa libro sa Isaias kapitulo 11, gisgutan diha ang panaad ug ang relasyon sa Dios, sa Ginoo ug sa espiritu. Nagaingon diha nga adunay mugawas gikan sa kaliwat ni Jesse. Ug ang espiritu sa Dios magauban kaniya. Ug diha gibatbat ang mga gasa sa Espiritu Santo, ang 7. Unya sa libro sa Ebanghelyo ni San Lucas, sa dayon ng pagsangyaw sa Ginoo, maingon siya ang Espiritu sa Dios aniya kanako. Iya akong gidihugan sa pagsangyaw sa maing balita sa mga kabos. Ug dayong batbat niya sa uban pang bahin sa iyahang ministry. Makaingon kita makaigsunan nga kini panahon na karon, panahon na pod nga matuman kini saad. Sa libro ni Propeta Joel, Kapitulo 2, 28, nag-ingon, sa ulahing mga adlaw, ibukbuk ko ang akong espiritu, ngadto sa tanang katawhan. Ang mga batanon makakitag pananaon, ug ang mga hidaran magdamgog, mga damgo. Ug mao kini ang gisulti ni Apostol Pedro sa Pentecostes, diin ang mga tao nangutana kaniya kung unsay nahitabo, ug maingon siya kini na ang katumanan sa giingon ni propeta sa propeta nga mao si Joel. Ang kaigsuunan, sukad sa Pentecostes, sa pagkunsad sa Espiritu Santo, hangtod karon, panahon na karon sa Espiritu Santo. Ang saad, natuman na. Ang saad sa kabag-uhan, natuman na. O ginahinay kini nga mahingpit gayod diha sa kinabuhi sa matag usa. Si Papa Francisco mitawag niining kalihukan sa Espiritu Santo nga current of grace. Dagayday o bulog sa grasya. Nakita nato na ining katapusang panahon, daghan kayong mga katalagman, daghang kadautan sa atong palibot, apan daghan usab ang gibuhat sa Dios. Daghan ang mga santos nga nahimo tungod sa ilang pagpuyo diha sa espiritu. Kinsa ba ang makadawat niining saad? Mao ang mga tao nga nagpuyo diha sa mga mithi sa kabulahanan, sa beatitudes, ang mga kabos sa espiritu, ang mga malumo, ang mga gigutom ug giuhaw sa pagkamatarong, ang mga mahigugmaon sa kalinaw. Kita nga nagahuwat, kita nga nangandoy sa katumanan sa saad sa Ginoo. Dili nato wadon ang atong paglaom. Daghana ang midasig kanato. Mapadayon kita kay ang saad sa Ginoo mao. Ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang simbahan giatake sa lain-lain nga mga kaaway sulod ug gawas apan nagbabilin kini. Sa katapusan, ang Espiritu Santo kanunay natong sampiton. Come, Holy Spirit, come. Maing buntag mga igsuon, ako si Noli Basiliote, Catholic Lay Minister sa San Vicente Ferrer. Sa akong mga pag-ampo, gihataga katumanan sa Ginoo. Ang akong inahan, nagdala nako dito sa Chongwa, gi-admit sa iyang Twitter na nagakomplikate na siyang kasing-kasing. Niingon si Dr. Castillo ay papauli na lang sa balay kay dili man siya magpa-opera. Ug akong gibuhat sa diha na siya sa balay, ako siyang gidala sa simbahan matag adlaw, nangalawat, nangumpisa sa matag adlaw. Sa sud sa tulo ka buwan, ihatagan siya sa hingpit nga kaayuhan. Ug ang akong mga anak sa taliwala sa mga kalisdanan, sa akong pagpaningkamot na nialagad ko sa simbahan isip sa ministry abag sa pagpangalawat katulo sa usa ka adlaw ug silang tanan nakahuman pagpanahon sa pandemic COVID-19. Ang akong gihimo doon na may mga grasya nga gipambit sa Ginoo sa akong kinabuhi. Akong gitabangan ako mga igsuon nga nanginahanglan sa mga pinansyal ug silang tanan akong natabangan ug nagpasalamat sila, ningon sila salamat manoy ko sala adto pagpasalamat sa Ginoo ay gihimo lang kong instrumento sa mga grasya ug silang usab nagkahiusa ngadto sa simbahan ug karon nahimo na silang mainampuon
Salamat sa Ginoo nga samo sa pagtungas mo sa kabukiran nga wa pa ginako na maagi sukad-sukad kay dito man ko sa Mandawi magdako dihan ko makasugad sa walog nang ginganlan og walog og kapatagan og kabukiran dihan ako nakita ang grasya sa Dios kun unsa dining hingpit nga magpangalagad sa mga pag-antos. Salamat ko sa Ginoo, ilabi na gayud sa panahon nang nagkauban mis Padresiano, makapamalandong ikog maayo sa iyang mga pagpambit sa Ebanghelyo o naningkamot kung saon ay pagkapot o pagpuyo sa gingharian sa langit. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsuon na nataron sa ika-kauhaag 5 nga Domingo sulod sa tuig. Padayon tang magampo sa kalinaw sa tibuok kalibutan ang kasulbaran niining pandemic nga COVID-19. Ato sang iampo ang atong tanan nga mga benefactors, donors, sponsors nga nagsigi og tabang nato dinhi sa atong mga proyekto sa simbahan. Lakip na ang atong mga nagtrabaho gyud dinhi sa atong mga proyekto. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Amahan, gidumala mo ang tanan ngadto sa ilang kahingpitan, subay sa imong balaod sa gugma. Himua nga mahigugma kami kanimo og sa usag-usa kanamo, aron mudangat kami nganha sa kinabuhing tunhay, kay alang niini imo kaming gibuhat. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Pangitaan ninyo ang Ginoo samtang siya hikaplagan pa, sangpita ninyo siya samtang siya haduol pa. Pabiyaa ang mga dautan sa ilang sala, ug ipasalikway sa mga makasasala ang ilang daotang huna-huna. Pabalika sila sa Ginoo aron kaluy-an sila, pabalika sa atong Dios, kay andam siya sa pagpasaylo. Kay ang akong huna-huna dili sama sa inyong huna-huna, ni ang akong mga laraw sama sa inyong mga laraw, nag-ingon ang Ginoo. Kay ingon nga ang kalangitan habog kay sa yuta, ang akong mga laraw habog kay sa inyong mga laraw, ug ang akong huna-huna kay sa inyong huna-huna. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Haduol ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya. Haduol ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya. Himayaon ko ikaw adlaw-adlaw, ug daygon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Dako ang Ginoo og angay gayud siyang daygon, ang iyang kadako dili matukib. Haduol ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya. Ang Ginoo maayo og maluluyon, dugay nga masuko og dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo alang sa tanan ug maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Haduol ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo haduol sa tanan nga nagasangpit kaniya, sa tanan nga nagasangpit kaniya diha sa kamatuoran. Haduol ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Ang dako kong tinguha og paglaom, mao nga dili ko gayud pakyason pagtuman ang akong katungdanan, kundili magmaisog ako sa tanang panahon. Labi na gayud ning panahona, aron makapasidungog ako kang Kristo, buhi ako o patay. Kay alang kanako ang kinabuhi mao si Kristo, ug ang kamatayon maghatag kanako dugang kaayuhan. Apan kun buhi ako, makahimo ako mas mapuslanon nga buhat. Busa wala ako masayod, hain niini ang akong pilion. Naglibo gayud ako kung unsay akong pilion. Buot ako mobiya ning kinabuhia, ug makig-uban kang Kristo nga mas maayo alang kanako. Apan labi pang maayo alang kaninyo nga buhi ako. Naan karon,
Hinungdanon mao nga magkinabuhi kamo sumala sa ebanghelyo ni Kristo. Aron bisag dili ako makaanha kaninyo, madungog ko nga nagpabilin kamo nga naglig-on diha sa usa ka tuyo ug maghiusa kamo pagpalambo sa ebanghelyo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ko ikaw, o Ginoo. Si Jesus misugilon sa iyang mga tinun-an niining sambingaya. Ang gingharian sa langit sama sa tag-iya sa usa ka parasan nga sayo sa buntag milakaw aron pagpangitag mga tao nga iyang patrabahoon. Miuyon siya paghatag kanila sa naandang suhol nga usa ka denaryo ang adlaw o gipadala sila ngadto sa iyang parasan. Sa pagkaalas 9, miadto na usab siya sa merkado ug didto nakita niya ang pipila ka tawo nga nagtindog nga way buhat. Busa miingon siya kanila, trabaho usab kamo sa akong parasan ug hatagan ko kamog hustong suhol. Ug nangadto sila. Unya sa pagkaalas 12 ug sa pagkaalas 3 mao gihapon ang iyang gihimo. Hapit na kadto mo alas 5 nga miadto siya sa merkado ug didto nakita niya o nakakita siya laing pipila ka tao nga way buhat. Siya nangutana kanila, nganong giusikan man ninyo ang tibuok adlaw? Sila nanubag, kay wala may mipatrabaho kanamo. Og miingon siya kanila, kun mao kana, trabaho usab kamo didto sa akong parasan. Sa pagkasaumsum na ang tag-iya miingon sa iyang kapatas, tawga ang mga mamumuo ug hatagi sila sa ilang suhol. Unaha pagsuhol kadtong ulahing gipatrabaho ug ipaulahi kadtong unang gipatrabaho. Ang mga tao nga misugod pagtrabaho sa alas 5 sa hapon, gisuhulan og usa ka denaryo ang matag usa kanila. Busa sa pagduol na sa mga tao nga unang gipatrabaho, nagtuo sila nga labaw pa ang ilang madawat. Apan ang usag-usa kanila, gihatagan usab og tagsa ka denaryo. Gidawat nila ang ilang suhol og nagbagutbot sila batok sa agalon. Miingon sila, kining mga tawhana nga ulahimong gipatrabaho, nagtrabaho lamang sulod sa usa ka oras, samtang kami nagtrabaho sa tibuok adlaw ug nagpagba sa kainit. Apan bisan pa niini, imo silang gihatagag samang suhol nga imong gihatag kanamo. Ang agalon mitubag sa usa kanila, migo, pamati, wala ako maglimbong kanimo, kay miuyon ka man sa suhol nga usa ka denaryo ang adlaw. Karon dawata ang imong suhol og pauli sa inyo. Mao'y akong gusto nga kining tawhana nga ulahing gipatrabaho hatagan sa samang suhol nga akong gihatag kanimo. Wala ba di ay ako'y katungod sa paggamit sa akong kwarta sumala sa akong gusto? O nasina kabahinoon kay ako manggihatagon man?
O gitapos na Hesus ang sambingay sa pag-ingon, busa kadtong naulahi, mahiuna, o kadtong nahiuna, maulahi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo. Daghan kaayo ang mga pagtulunan nga gipresentar karon sa atong mga pagbasa o sa atong Ebanghelyo. Naipipila ka mga pagtulunan nga nindot kaing kutloon. Una, ang Ginoo di ay gusto gid siya nga mo trabaho ta. Dili lang mag-standby. So kanang mag-standby, maimpierno gina. Kanang mo trabaho, maura gid nay malangit. Mo na nga ang gihulagway diri gikan pag buntag sayo hangtod alas 5 sa hapon, sige siyag paniid sa mga tao. Naaga ni wa magtrabaho, iya yung patrabahoon. Kami bitang mga pari, hilig kayo mi og day off. Kada semana naagid mi day off. Kamo, naasan mo ana? Mo day off sad mo? Kamong mga asawa, naasan mo day off sa inyong bana? Ang mga bana na day off silang asawa? Ang mga ginikanan, naamoy day off para sa inyong mga anak? Ang mga anak, naamoy day off para sa inyong ginikanan? Permanente. Mga tapulan mong dagko. So kanang mga tapulan, maimpierno gina. O gina ha? Kaya gustos Ginoo mo trabaho kita. Naagid tay buhaton. Unya, ikaduha, ang Ginoo day hilig kay siya nga parihar tag suhol tanan. Di siya gusto ana nga ikaw supervisor, dako kag ranggo, dako kag suhol, taas kag oras gitrabaho, dako kag suhol, mubo kag oras, gamay ra kag suhol. Angay, parihag suhol tanan. Yan saan? Ganahan mo aning style? Uy, tubag mo eh. Di mo ganahan? Maliwat mo aring nagbagot-bot. Ang unang ni trabaho, gagumbol. Ngiga, kami diri na pagbamis kainit, gikas buntag, hantod sa hapon, kanang gipatrabaho ni mo alas 5, parihar amig suhol. Grabe naman sa nang imo eh. Ana. Og maoni nakapastress nato karon kana abang mangumparar ta. Mangumparar. Oh, daghan kay nana. Bisag kaming mga pari, matintal miya na usay, mangumparar mi. Akong karaang pari, ni ara ko aning parokyang gamay, kana anong bago, nas dakong parokya, dako kayo kulikta. Magyaw ba? Ako diri, naniguwang na lang ko, ni algya pong ko aning mga island parishes, sila noon dia, naniguwang na lang sad, naaragi siyudad. Kumparar ba? Di gustong ginawa na. Ang gustos Ginoo pilay gihatag nimo kana mo na. Ana, ora gina siya. Malipay ka nga naa kay suhol. Ayaw na lang pagkwenta og pila. Pero ang nagtrabaho suhulan gis Ginoo. Muna ang gauna gyud mo trabaho gid ta. Ikaduha, dawat lang bisag pilay ihatag sa agalon. Ana, yang saban. Oyon mo ani dili. Ang mooyon, congratulations, malinawon mo. Ang di mooyon, mas stress mo. Og mauna ka nang sinahay karon, kanang magsinahay ba? Kana ba magsikag sinas imong silingan? Kung ang imong silingan gani, nakapangural siyang yuta, niya nakapaghatag og kanang bagong pintal, ikaw moras kag ma-insecure. Ay way pintal ako da. Ana, pintal sa gas imong balay. O, palit siya og sakyan ng bago. Wa ko'y bagong sakyanan da. Palit sa kag imo, bahalag inutang. Mas stress yung ka na. Mas stress ka. Mauna, ang gustos Ginoo dinhi, kana bang kamautang mo dawat unsay ihatag sa Ginoo. Siya'y magbuot. Sa unang pagbasa niingon siya diri, ang akong hunahuna o ang akong laraw, di gyud pariha sa inyo. Ang inyo ni ara na kutob siyuta. Ang ako tuas langit.
So layo kayo. Hay may taas og panglantaw ang nagbarog sa yuta o kadtong gatungtong dito sa dool sa panganod. Hay may taas og makita. Ang tuwa dito. Nya ang atong nakita niya ra dinhi. Nya magsige kag reklamo nganong maura nimong nadawat, gihatag nas Ginoo nimo karon kay nakita niya unsay sunod ana kay tuwa mo siya sa babaw. Kakuha mo? Pareho datong istorya sa nahinomdom mo atong nalunod nga sa to katong sa Sulpicio katong Princess of the Star ba to? Kato bang nalunod ba? Ana. Daghan man itong patay. Gani si Padre Ligio, kailan mo mong Padre Ligio no? Nakaikyas. Siya man tatoy mo sakay kay ang kuan man kana ganing diha man sila nagtrabaho sa Sulpicio ato, duha sila kabuk akong classmate sa college sa seminaryo. Si Brad Limboy matingali to, Limboy. Ni hangyo si Brad Limboy nga siya lang sa musakay. Pero schedule gid unta to nga musakay sa Padre Ligio para mo ari dire. Nakaikyas. Napare. Pero nagmahay-mahay siya ato. Yay, ngano man sa ni Limboy, oy ngano man sa mo ilog man sa next schedule. Sige lang kay buotan ka na sa Padre Ligio, maginireklamo. Sige, ikaw lang Brad, ikaw lang adto. Sakay, usas na missing eh. Moto nakaingos Padre Ligio mo balik yung kong seminaryo kay ang message ani no din alam jud ko musakay balik kay musakay ko ani patay gyud ko ani. Mao na karon balik sa seminaryo da pare lagi. Onya magmahay ka. Ang Ginoo nakita man nga Padre Ligio ako man kang parion nganong musakay man ka ana. Mamising ka. Ana. Katos ang istorya gyapon related ana akong kailas Manila ang iyang silingan nga suod kay niya nay anak nga head sa Boy Scout sa ilang school ba nya do naman toy camping dinhi murag jamboree sa mga Boy Scouts so mo appeal siya ang bayro nun kay moabot maghapit mo 15,000 wa man gyud kwarta iyang papa o iyang mama purtigin niyang hilak nga di sa kauban. Hapit tanan nga niukuyog na missing. Mautong purti niyang gakos yang papag mama salamat, Diyos Ginoo mga wa mo'y kwarta. Kay diha pa mo'y kwarta. Purti na taron ako rumpataya. Di ba? Una pasalamat mo mga way kwarta kay dugay mong mamatay. O daghan kag kwarta, nya masakit ka gamay, adto day ka ospital, sudlan kag COVID, patay ka dito. Pero wa kay kwarta sa anto, so tala ni tuob-tuob. Mas madugay-dugay pa ka, sunog lang kas kainit kayo, pero di ka matay dayon. At tingali lang ba? Tingali lang. Waras ko kay bao, mao ba na tinuod istorya? Ang importante kamautang mudawat nga kabubuton is Ginoo, mas nasayod siya unsay sunod. Kato sang landslide Yas Naga, inom ato katong landslide. Nagyapon to istorya akong nadunggan na mo tinuod ba to? Nga sayos buntag, naglungag siya para sa iyang anak. Sus, naguba man ang iyang stove. Naguba, pukaw niya, ano naguba man itong stove? Ingon niya, ay panghuam dito spikas. Anak, at dagan siya nga to kay manghuam, maogi pagka-landslide. Hurot ang iyang gibiyaan dito eh. Awa mo ka-gets? Nahurot. Dito siya sa atbang gatanaw siya, sus, may ragyong naguba among stove, pero maulang, sige, natabunan sa diyang anak dito yung bana. Pero siya, nakaikya siya. Nga naman, nigdali-dali siya dagan na to, kay para makalungag dayon siya, nang huwam siya dito silingan, sus, patay lagi. O na kamo, kita, ay na lang pagsigunahona anang kumparar-kumparar, unsay gihatag sa Ginoo nimo mao na manalitan ka na imong naong ay tanawa imong naong ikumparar na imong tupad hay may arang-arang sige una ako no hay may arang-arang na naong nga imo o iya ingon gani ka arang-arang na siya naong nararani mo mas stress ka na nabit ako'y kaila nga classmate ako sa una ba
Ang usa karon nahimong dalagang guwang. Nagkita mi dalagang guwang na gid siya. Wagits na ba kay 50s na biya mi ana. Ang usa katulo na paanakan. Guwapa kay ito hasta ako perting ibugan ako ato katulo na paanakan. wagi bana may pagdireto siya nako. ang daghan magyong daghan magyong kung buwak nindot ko no daghang buyog maniba na o kana siya mamutujukan sa iko sa buyog pero katong bati saylo-sayloan wa gitoy peligro. O say magmahay-mahay lang sa noon pero may na lang to safety ka. Daghan kayo mga butang sa kalibutan nga di ta kasabot murag unfair. Pero kung parihatan ni San Pablo diri sa ikaduhang pagbasa nga ang tanan niyang paningkamot maura gyud ang pagtuman sa gusto ni Kristo ug ang pagpakigsuod ni Kristo, ang tanan sang butang sa kalibutan, tanang sitwasyon mahimo sang mapuslanon og worth giving thanks to God. Tanang butang basta ang atong una-una makigsuod ko sa Ginoo, mutrabaho ko para sa Ginoo, mahimong mapuslanon ang tanan. Kana lang manglaba ka, kanang manglaba ka mapuslanon na dili. Njaro ko ng imong anak gamay gibunlot ang imong linabhan giiksa ngadto sa lapukan, mapuslanon pa na dili. Kinsa gaingon? Ikaw. Pero pangutan sa Kristo. Unsay imong bation, unsay isulting Kristo sa diyang giguroy sa imong anak wa ka kabantay giduaan giiksa ngadto sa lapukan ang bag-o ginimong giwaswasan. Unsa kay isulting Kristo? Wasa ko kay bawo. Pero gato na siyang unahon-naon ang makapasuod nimong Kristo. Moingon gina tingalis Kristo aron masuod ka nako pagpasalamat nga giiksa sa imong anak ngadto sa lapukan. Nga naman tungod kay gitudluan kas imong anak nga mahigugma gyud kas pagpanglaba. Unsa may kanus aman day ka makapanglaba kung bulingon ang punapton o limpyo? Kung bulingon nya nahigugma man kas pagpanglaba kay gidaban nimo sa Kristo nga gugmas pagtrabaho. Di magpasalamat kang giiksan sa niya na sa labhanon, laban na sa kanito, gabot niyo to na sa giburing nindot sa mamada kay laban iiksan na po niya dito. Thank you dong ha kay imo jud kong gitagaan og okasyon nga I can express my love sa pagpanglaba. Ngana. Ya, sakto na dili. Kung mo na imong una-unaon, wa jud kay stress. Wa kay stress oy. Portig yung ninduta kanang manglimpyo kag balay nya hugaw-hugawan des imong mga anak magduwa-duwa inana ingka believe sa ko mga anak da tagaan jud og okasyon nga ma-exercise ang akong love for cleaning. Ana manglimpyo na sad ka ana kanindot ni mga yawaan Hangtod to sila, moingon to sila, di na man sila masukos, mama, nga di man ka masuko ma. Ingka, tungod banggod ni, kay akong gitanaw ba nga, ang inyong gibuhat, inyo kong gitagaag okasyon nga malagit ko, masuod ko sa Ginoo. Nga isa niya kami ma, suod mo sa demonyo. Sala kalaing mama, sa lagi, kamugoy ka pasad-pasad ya, di suod mo sa demonyo. Unsaon man nga masuod ming Kristo, sunda ang akong gibuhat, amang limpyo na sa dito. Wa na kay limpyuhan na, magkabuang ang pangita, unsaon makanako ni masuod ko sa Ginoo no, wa na ko'y limpyuhonon, wa na ko'y labhunon, wa na ko'y kwan. Unsa na may imong buhaton? Magampo na ka dito, Ginooin taon, di na unta nimo balik og yawa-yawa ni mga panuwayng dagko. Nya mingon ang Ginoo nimo, ang imong gibuhat maoy nakahatag nila og kausaban. Padayon ana, ayaw na pagsigig hunahuna nga mobalik ba sila dili, ang importante kamao na kang mohigugma nila og nakasabot na ka kung mobalik sila sa ilang kabuang. O di hastang buang og maayo kamao na kang mohandol. Nga naman, because of love. Ana na siya. Nindog lang tayo. Nagato ako sa Dios Amahan, makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta,
ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, ang mga pamaagi sa Dios dili sama sa atong pamaagi. Ang iyang hunahuna lahi sa atong panghuna-huna. Busa mo dangop kita kaniya alang sa tanang kaayuhan nga atong gikinahanglan ug moingon kita, Amahan, pamatia ug tubaga kami. Amahan, pamatia ug tubaga kami. Alang sa atong Santo Papa, mga kaobispuhan ug sa tanang kaparian nga magmakanunayon sila diha sa ilang pagpangalagad sa katawhan sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ug tubaga kami. Alang ni adtong mga nasod nga mihikaw sa ilang mga mamumuo sa hustisya ug kagawasan nga makita na nila ang gugma ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ug tubaga kami. Alang sa mga masakiton nga natapta ni ining COVID-19 virus nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ug tubaga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ug tubaga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mangamuyo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ug tubaga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ug tubaga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihataw og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ug tubaga kami. Alang kanila nga nangamatay diha sa kalinaw ni Kristo nga mahiuban na sila sa mga santos sa langit, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ug tubaga kami. Mahigugmaong Amahan, haduol ikaw kanila nga nagasangpit kanimo. Dawata ang among mga pangamuyo nga among gituboy dias gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami niining mga gasa aron pagpakita sa among pagtuo ug paghigugma. Himoa nga makapahimuot kini kanimo ug nga mahimo alang kanamo nga pasalamat ni Hesukristo imong anak nga maoy among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay sa dakong kaluoy gihigugma mo gayod ang kalibutan sa ingon nga imong gipadala nga among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tawo sama kanamo hinuon hawa sa sala aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusika namo ang imong mga gasa sa grasya pinaagi sa among pagsukol apan nahiuli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo nga balik ng Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon.
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langit ng amahan, atong gamiton ang mga pulong ni Jesucristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay makalawat sa kanimo, apan ipahulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
ang lawas ni Kristo, magampo kita. O Ginoo, gilig-on mo kami pinaagi na ining Eucharistia. Padayuna ang pagtabang kanamo pinaagi sa imong gugma. Himua nga mahubad namo ngadto sa buhat ang pagtuo ug ang paghigugma nga among gihuptan dinhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata alang sa COVID-19. O Diyos among Amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, hinubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo og nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iyampo kami. San Rafael Arcangel, Iyampo kami. San Roque, Iyampo kami. San Lorenzo Ruiz, Iyampo kami. San Pedro Calungsod, Iyampo kami. San Vicente Ferrer, Iyampo kami. manglingkod. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa pagkamalipayon. Diyos nong kalipay. Nga mahitabo ra ni kung magsigi gitag trabaho, mahigugma tas pagtrabaho, niya mudawat ta sa ihatag sa Ginoo nga way reklamo. So nalay pipila ka mga pahibalo gihangyo ni sa atong local government unit sa atong barangay nga ipahibalo ni dinhi nga ang ato rong dinhing lungsod nagkinahanglan og contact tracers. Murag trabaho ni siya for several months aron nga mapanalipdan ang atong katawhan batok sa pagkuyanap sa COVID-19. Nga naasad ni siya ay honorarium or sweldo. Ang qualifications mao kining mosunod: bachelor's degree, graduate of any course, if possible, allied medical course, and criminology. Preferred experience would be any of the following: must be skilled in data gathering and or assisted in research and documentation.
must be able to interview COVID-19 cases and close contacts in order to gather data on travel history and conduct health assessments. Must possess the ability to advocate public health education messages and have investigative capability. So may ani ang mga libakira. Di bitaw. Kusog kay mo susi-susi ba, investigative. Nya basic requirements, letter of intent, TOR, 1 photocopy, resume or personal data sheet, NBI clearance, 1 year validation, drug test result, September 12, 2020 onwards. Mao nay requirements. Nya kung interesado ninyo, kanang kontak lang mo dinhi sa gibutang la diri. Please submit your requirements to Zaira Monique at the DILG office until September 23, 2020, and please call 5643784 local 111 for more details. So kamong mga dunay pangandoy nga makatabang sa atong mga local government units nga makasumpo nining COVID o makatabang sa atong katilingban, hala pang-apply na mo. Why limits gidaghanon? Ambot no wabay limit ni basta daghan ang gikinahanglan. Ana. Ay lang sad mo pagmahay og pilay ihatag. Ay trabaho may atong makapalangit di man ang sweldo. Karon ako mong taga-update or monthly report, summarized report sa atong financial status as of August 31, 2020. Ang atong beginning balance is 1,899,416 and 47 centavos. Ang atong total cash receipts sa month of August ning abot og 5,135,705 and 37 centavos. Ang ato sang total expenses sa month of August niabot pod siya og 5,487,034 pesos and 57 centavos. So ang atong ending balance as of August 31, 2020 is 1,548,087 pesos and 27 centavos. So atong pakpakad ang atong accounting. Salamat sa atong Finance Council nga nagkuan gid no, naghanay gid aning atong monthly report including sa bookkeeping, recording and auditing. I-audit gina. So ang detail ato na sa atong opisina. Og interested mo, sod lang mo dito. Pero nganong ma-interested man sa town mo eh. Joke lang na. Umutan-aw ra mo ba dita. Nakaroon ari nata sa update sa mga nadawat nato nga donations para sa atong projects dinhi. As of September 19, 2020, ang total nga donations para sa project nga nadawat nato ning abot na og 14,142,984 and 5 centavos. Maghapit na gyud maabot og 15. Ang atong total cash disbursements as of yesterday ning abot na pod og 11,610,279 and 50 centavos. So ang atong ending balance or na remaining cash para sa project is 2,532,704 and 55 centavos. Ang atong expected nga mga pledges nga wala pa nato nadawat, dawatonon pa, moabot pa pud siya og mga 900,000. So og atong totalon tanan, mo total siya og mga 3,432,000 ang atong funds for project. Ang ato sang
expenses, ang fixed expenses o ang estimated pa mo total po siya og mga saan nato ni pagkwenta 4,995,000. So napatay shortage nga wala patay allocation nga mga 1,563,000. Anong lain man kayo magtinanawan ako? So, kadtong gustong mutabang sa ato din mga proyekto, na close na ba to tanan mga pledges, nga ako lasang ihangyo, kung doon na pa mo yung mga extra, pwede pa mo muhatag sa inyong any amount para sa atong kaning wala pay allocated nga amount. Estimated ra ni, nga naman tayo daghan diring ongoing pa nga mga projects. So by kuan, atong update lang, ang ato dihang side kanang wing, ang atong window, kompleto na siya'y glass. So di na mo diya kalusot. Ang ato diring adoration na nasa'y glass. So humana na. Ang atong office na nasa'y air condition, humana na. Ang atong center aisle, wapa ni. So good pa. Oh, ang ato diri rong gitrabaho diri sa Loyo, ang atong dining, mga naana sila sa mga siguro mga 50% ang nahuman. Nya atong sacristy kani naana sad sila sa mga 50% siguro pa, mga 40% pa ni ato ning gibutangan diri og second floor ang atong kani nga sacristy. Ang kari diri ang second floor amo mga rooms, ang diri another level. Ugma misaad ang ni contract sa atong stained glass nga ilang sugda na pag-install ugma ang stained glasses. So by next Sunday og buhi pa mo makakita na mo dinhi og mga installed stained glasses, no? Abangan ang susunod na kabanata. Nya ang ato sang lingkuranan mura sa to gitarget nila nga makapresent na sila sa sample by this week kon makaya. Kay dito mas lang nadugay sa other contractors nga may kuan ba kanang masaya na kaning nang mupintal ba ng itong steel nga mahimo siyang powder coat. Lain man to nga contractor. So mao na update karon nya kaning niya siguro mga tomorrow or Tuesday magsugod na sad pag-install sa bag-o nga gi-replace nga kuan granite para sa center aisle. So by this week posible mahuman pod ni siya. So next week magamit na pod ni nato. Ang ato sa dinhing grounds diha ang atong electrical murag human-human na pod sila diri sa sulod. Ang diha nilas gawas maoy himuonon. Ni text pod nako ang ato dinhing head sa pastoral council si Brad Boy Mantuhak nga posible ugma makuha na pod nato ang atong building permit gikan sa Obo. So at least wala na no. Ang ato na lang gipaabot karon nga maka-apply ta og transformer dito sa Beco. So by Tuesday makig-meeting ko sa ato mga electricians aron nga amo nang tan-awon kon unsa naka-ready ang pag-apply dito sa Beco para sa transformer. So ampo lang ta aron di ta mga sunog din. Taas na kay tag-load, ako na kay tag-load niya. Gamay pa kay tag ni sod nga ri kuryente. So ginahanglan ta dito sa Beco og tabang. Iampo nato nga nang dali raon ta ang pagpalutsar sa atong transformer. Karon atong pasalamatan ang atong mga kaigsuonan nga nagtabang nato dinhi. Una dito sa gawas ang atong mga barangay officials, barangay tanods nga naghanay sa atong parking ug sa traffic. By the way, nasa detay na taod na nga signage dito sa gawas, wala pa lang na musiga og dinhi ani. Ang kani dinhi ilisanan og dako-dako. Nya kanang gamay diha ibalhin dito sa may eskina. So ang signages nato at least kompleto na sad na siya. Atong pasalamatan atong frontliners, atong mga lay ministers, ang atong lectors, ang atong love offering assistants, ang atong choir, ang ato diring mga Eucharistic lay ministers, ang ato diring sakristan nga nagtabang nato karon, ang naglimpyo sa atong simbahan ug nag-andam niini
aron magamit nato karon ug sa atong tanan nga house personnel dinhi sa parokya. Kanilang tanan ihatag nato ang masipang pakpak. Si Reverend Leo Lo Archie nahimo ng Father Lo o Leo Lo Archie niadtong Huwebes. Nagsige pa ron sila og suroy-suroy sa ilang kantamisa. So ang iyang unang misa dinhi isip pari na. Ang next niyang appearance kung buhi pa unya sa October 4, 5:30 in the afternoon. So sa October 4, first Sunday of October, wala tay misa sa alas 7 sa gabi. Ang atong misa sa hapon alas 3 rasiya o alas 5:30 nga mao ang kantamisa ni Reverend o ni Father Leo Lo Archie. So kamong makalugar, tambong mo dinhi, nya kamusang naay extra pwede sad mo motampo para sa atong gamitonon anang maong okasyon. Magpa kuanting alita, manatay kaon-kaon gamay, ana inom-inom jutay, tubig lang, tagas na kay tag sugar. Unya kanang ihatag lang dito sa opisina og naamoy gustong itunol para sa okasyon. Nasa mo'y gustong i-offer ni Father Leo, i-offer lang na panahon sa misa. Kay naman taanay offering. First time na nga naatay offering para sa atong bag-o nga pari. Mao na siya. Sige, iampo nato nga mga himo silang buutan nga pari, siyam sila kabuk ang naordinahan niadtong Huwebes. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.